ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Dear Mama Dadat, ako di ay si Inday, dili nako tinuod nga pangalan. Usa ako ka estudyante sa Howard University. Aduna ako'y inahan nga ni ay diferensya sa mata. Aduna pud ko'y amahan nga hilabihan kabuutan. Nga sa sobra niya pagkabuutan, puno naglagom ang lawas sa akong inahan. Mama Dadat, 12 anyos pa lamang si Mama nagipanganak ko niya. Busa among kahintang karon, lisod pa sa tanang lisod. Aniya pud akong amahan nga walay adlaw nga dili kini makatagay kauban sa iyang mga barkada. Tagay sa buntag, tagay sa udto, tagay sa gabii, tagay permanente. Mama Dadat, dili lang kini iyang bisyo. Aduna pud kini adiksyon sa sugal. Matingala na lang ko, nag-ingos-ingos ng akong inahan sa ilang kwarto. Ang hinungdan di ay, gikuha na sa di papa ang kwarta nga gitipigan ni Mama para unta sa akong pang-tuition o pangpalit sa sudan ug bugas. Sakit kaayo paminawon, Mama Dadat, sa imong kaugalingong inahan ang mga pinulunganang lami na kaayo iambak sa 7 kaandana nga building. Apan ako kining giduulan ug istoryahan nga bisan na lamang sa ako nga iyang anak magpadayon siya dinhi sa kalibutan. Mama Dadat, ako kining gipadayag nga suwat tungod gusto nako nga makakutlo og leksyon ang atong mga kahigalaan. Hilabihan na gayud sa atong mga kabatan-unan nga dili sayon magpasayo-sayo og mugna og pamilya. Labaw na kung wala pa kini sa sakto nga edad. Unsa man na mari? Giurot man nimo og tungab. Tan-awa, hurot na noon. Unsa pa man among mainom ani? Ay, kabala ka pre. Pagpalit na to ka. Ignasi ko rin. Isa ka botilya dayon ipalista sa imo. Ay sus, nabuang. Lista man ni noon sa ako. Kabaw ba ka nga tambay ra ko dinhi sa atong baryo? Tapos ipalista nimo sa ako? Hubog naman siguro ka mari. Unsay hubog pre? Hindi ko hubog oy. Kung wala kay kwarta, pangayo sa imong asawa. Kundi panguha sa iyang pitaka. Total, buta bitaw to siya. Ay, tuod no. Bukta man day akong asawa. Sige, unya, manguha ko para doon na pud tay pang tagay. Kana, kulas. Ganahan ko, anak. Sige na, pangutang na. Kay makakuha man di ka unya. Mama Dadat, bisan pa man buta ang akong inahan, pero kabaho siya sa mga lihok sa akong amahan. Nga wala na intawon na mao. Maupay lisod kaayo ang kahimtang, dungag-dungagan pa niya. Gikapoy na si Mama. Gikapoy na kaayo siya og antos sa iyang bana nga wala na sa linya. Ambi mong pitaka. Kabaw ko na kay kwarta niya. Kulas, ato na kining pampalit og bugas. Last na to atong gilungag kaganina. Ayun
kwad palabi pag tinarong na pod. Permi ka naman lang hubog mo uli. Kabalo ba ka sukad-sukad nga nag-ipunta? Wala pagiti ka nakita nga maayoy mong buot. Aduna na kay pamilya kulas. Basi nagtuog ka o bulitaw pa ka. Aduna na tay dalaga nga anak. Batiya po ang kaulaw kulas. Agay! Unsay mo ingon? Imo kong sagpa kulas. Unsay mo ingon? Ha? Unsay mo ingon? Ayaw kong tukak kulas. Ling, aron masayod ka. Dili na ako ni gustong makinabuhi. Pero wala na ko'y mabuhat. Tungod lagi kinaburos ka. Tungod sa mga pagkadanghag. Kulas, hindi ko ginawa. Wala ko'y labot kung mamatay ka. Hindi mamatay ka. Maayo noon para makabuhi na ko ani nga klase nga kinabuhi. Mga palas-unon sa kinabuhi. Kulas, maluhi ka. Uyin na. Dili! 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 Ling? Ling? Tessa! Wala kini na ito po. Ma? Ma! Ma! Ibukay mong mga mata, ma! Ayaw ko biyay, ma! Pagyunsan niyo mo si mama! Dili ko anak ang nagbuhat day. Dili ko anak. Dili na ko na mabuhat sa imong mama. Dili ikaw! Dili ikaw! Pa! Dili na ni ikaw pa! Tanaawa si mama! Tanaawa si mama! Pag ngay may tabo saya, ikaw gid akong basulon, dumtanti ka pa! Timan ina! Mama Dadat, tungod ato nga panghitabo, ni samot og kamiserable ang among kinabuhi. Ang akong inahan, nakarecover siya atong panghitabo. Apan dili na kini sama sa una nga matara iyang diferensya. Nibalik ang iyang buot sa pagkabata. Ug usahay tulala siya ug aduna puy panahon nga dili na kini makaila. Bisan pa man sa akong tingog. Isip po sa kaanak, sakit kaayo Mama Dadat. Sakit kaayo huna-hunaon nga ang akong mismong amahan ang hinungdan ni ining tanan. Apan bisan pa man sa panghitabo, padayon lang gihapon ang kinabuhi. Nag-eskwela ko paguman diretso dayon kus balay para magatiman sa akong mama. Wala na nako pangitaa ang presensya sa akong amahan. Ang ako lang diri nga makahuman ko og eskwela, makatrabaho ug makabayad ko sa akong inahan sa iyang pag-antos ug pagsakripisyo. Gusto nako siya balusan pinaagi ani nga pamaagi. Mo-graduate ko nga siya akong inspirasyon. Ma, ihatag na ko kining medalya og diploma. Para nis imo ha. Kabaw ko ma, daghan kaayo kag isulti nako, pero sagdi lang. Kabaw ko nga lipay kaayo ka. Para nis imo hatanan ma. Day. Salamat, Day. Dili ma. Salamat sa imuha. Ako dapat magpasalamat sa imuha. Salamat. Salamat kaayo kay gibuhi gihapon ko nimo. Bisan bata pa kaayo ka tong naburos ka nako. Salamat. Ma, salamat. Ling? Day. Unsay mong tuyo dinhi? Manghilabot na sad ka ni mama? Sa amo? Pagpuyo na pa. Puta na si mama sa imong pagpanakit. Sakto na pa. Sakto na. Dili. Day. Wala ko may anidri para magsinamok o maghimo og gubot.
Yan yung pidinig kay gusto ko mangayo ka pasayloan. Sa imong inahan. Pasaylo ako. Hinaot, mga pasaylo ko ninyo. Ling? Pasaylo ako. Pasaylo ako sa akong nabuhat, Ling. Dukay na ko nagbasog sa akong nabuhat. Pasaylo ako kayo ko. Tagay ko ang kaduang at tsansa. Pasaylo ako, Ling. Pasaylo ako kay ko. Mama Dadat, bilib ko sa akong inahan, kay bisan sa nabuhat sa akong amahan sa iya, gidawat o gipasaylo niya si Papa. Klaro sa iyang lihok, gamit ang iyang kamot nga naghimas-himas sa ulo sa akong amahan. Hudyat na to nga gipasaylo niya siya. Klaro na kaayo ang tubag. Ug sa kadugayan pod, Mama Dadat, hinay-hinay na pud nako na pasaylo si Papa, kay nakita ko na nagbag-o na gayud siya. Wala na tong kulas nga sigig tagay permanente ug pangulata sa iyang asawa. Usa na siya karon ka manager sa usa ka kumpanya sa mga sinina. Dayon si Mama nibalik na pud sa iyang normal nga panimuot. Ako na pud gipaoperahan iyang mga mata. Ug usa na siya karon ka chef sa Edeline Resto, ang restaurant nga akong giregalo sa iya. Mama Dadat, tinuod gyud di ay ang giingon nila nga paghuman sa ulan mopakita gayud ang balangaw. Wala ko nagdahom nga ang pamilya nga naguba na matulid pa. Ug tungod kini sa kasing-kasing nga dili mawad-an og gugma. Nakutlo gayud nako gikan sa akong inahan nga bisan pa man unsa kadautan ang gihimo sa imo ang usa ka tawo, dapat ka mauta mudawat ug mupasaylo. Salamat Mama Dadat sa imong programa kay nahimo kining oportunidad nga maipadayag nako sa atong kahigalaan ang among masalimuot ug maanindot nga suliran. Dinhi na lang kukutob ug maayong adlaw kaninyong tanan.